Unya, atong hatagan ning pagtagad sad arita sa tabukta mga sukindig paminaw sa lain na tuntukion ron kay kanibang ni ang nakahinumdum mo atong nagisgo ta og tubig taong ni ambaks barko nga gikan batos Leyte kasamangkin paingon Surigao nakabsan na ba in taon tos kinabuhi. Unya ang atong kapulisan ato atong kuha ang update pa kumusta naman kaha ang ilahang investigasyon ato. Nilayat ba kaha, ni ambak ba kaha or aksidente nga natagak? O baka kanang naang nakuan baka to, doon na baka hay foul play, gitukmod baka, unsa? Pero ginusara man to. Karon di ana say laing ni ambak. Unsa kanya, kuan kanang aligasyon nga ni ambak. Doon na matod pa mga sukitig paminaw taga kuan ra ba in taon ni? Giingon nga na depressed in taon ang maong lalaki na natangtang sa trabaho og nag-away sa iyahang say kaaway ani niya kasamangkin. Kanan ato lang tanaos video kani mao ni nga video di ay dara di ay. Katanawa ay. Natanawa ni mga sukindig paminaw kaning ni ang maong barkong gisakyan paingon ni sa kuan ni Toledo og San Carlos City sa Negros Occidental. Sus Ginoo ko nga. Dira naba ni audio kasamang names ha. Kani itabangan dito yung tao kuan, gipatabangan dito nila og tabang. Sus. Diri ni Toledo, San Carlos nga kuan nga dagat. Hapon ni nahitabo. Ato sang adlaw. Ngay problema, kuanon gid taon ng problema oy. So kani karon nagkuan ni. Kanang naang diyan na nabulag gid sa barko di taon. So dunay salbabida nga giitsa dito paduol. Unsa man ni kaning ni nga nagutaw-utaw ilahan na ba ni nakit-an kasamangkin or murag wa pa no? Ko man ni balik sa barko. Sus. Or maon ni siya. Sa pagtabang na ni or mo na ni pagkatay tanaw lang na to ha sa to mga nagkuan karon tagagihulngan ang nakakuan ani naka video Aris babaw insa aris babaw kuno aris babaw na. Nagkalayo na gyud siya sa kuan kaluoy. Ala. Na-unload na sa man ni. Kani gikuan pa ni siya. Dira So daghan ra ba mga naminaw na turon taga Toledo, taga San Carlos ha? Sa Negros Occidental. Sang gikuan niya kay kaning ni karon medyo pagkabaluron. Medyo bay pagkabaluron ang dagat din taon ani. Gahapon din salamat ka sa mampul ha alas 4 hapon. Niya taga gihulngan nilahaw sila San Carlos City. Kani nagisirkulan ni karon. Uy mura man lagi nagkalayo. So kanina nakita pa to nato nga murag duol ras barko. Karon nagkalayo na. Murag halos na dili makita in taon kaluoy ba pud in taon ining maong. So gahapon ni sa hapon di ay diha ni sa may tunga-tunga sa Toledo City ug San Carlos City. Giingon makasama nga ni ambak kining ni ang tagagihulngan di ay ni. Uy taga-amo din ni kasamangkin. Kani si Rilan Bisano tagagihulngan City. Taga-amo din ni kasamang ida. Kaamo. Si kuan ni Rilan kanang Bisano di kay ko kuan ani yang apelyido dito sa gihulngan. Dili kay ko familiar sa apelyido kasamangkin.
Matod kini ang gibutyag sa Coast Guard San Carlos. Ha? Babae ni kanang laki, lalaki. Oh, dito din ni sa kuan, oh. Diri ni sa kuan Toledo, tunga-tungas Toledo ug San Carlos. Mo nga di na makita ang mga kana bitaw ang andaw ang kana bitaw. Ara siya. Oh, nara. Amay ka nagkaduol. Dulog na kwan susok. Oh, si Rilan Bisano din ni. Oh, taga Gihulngan City. Asa man ka ni barangayas Gihulngan? Mga naminaw na to mga taga Gihulngan karon. Na asa man ni nga barangay? So kani. Oh, dira oh. Sus. Unsa man ning murag na naka life jacket lagi, murag sa ilahan na ning pagtabang ka sa mangkin or kato mo na pag-ambak. Sa gitabang na ni siya di ay. So padung na ni sila nga kuan. Sus. No, tanaw na to ni nga. So padung murag nagkaduol sila sa barko no. So padung na sila balik nakita na dai nila. Sus may gani in taon may lagmakuan ni ron. Na? So matod pa makasama nga na-depress ko no. Kining maong lalaki kay natangtang sa trabaho. Kaniyo. Unya nag-away pag yun ay sa iyaha nga uyab. Sus Ginoo ko in taon oy. Ha? Anong awayon man po in taon oy? Nawadan pag uyab, awayon pa. Moy sakitan sa daan na oy. Oh, ay 28 anyos sa di ay ni. Oh, 28 anyos ning maong lalaki in town. Bata pa kasamang ni store. Kaluoy po in town, no? Diyan na, mo nagkaduol na. Ato ning tan-awon karon og gasus. Giaway din eh. So unang naka-rescue niya, kaning ginganlan og si Archie Atis. Ingon sa maning kasamang Oliver Atis. 25 anyos ni, nga taga Barangay Sapa sa Naga City. Nala si gagmay nga kuan ba tagbot, gagmay prailaha personal. Oh. Kaso na ingan eh, maka madiso dayon. Oh. Bitaw. Yan na. So salamat taw ni Archie Atis ha kay mo'y una ni rescue. Na ikaduha nga ni rescue mo ni si police officer wa ni. Sa gas PC ba, langoy dito. Oh. Ay lukso usapod. Oh. Kuyawa ni kuana no. No, dool na. O naman si Kuan lagi. Puro taga kayo na nga. Puro manig si Julie lagi ni Kuan. Dili di ay. Oh. So dool na. Ang uban hadlok sa silang mo ambak ka sa mangkin labi nagdi ka balongulangoy ha. Ikaduhang naka-rescue mao ni si Police Officer 1 ba ni siya no? PT Officer 1 ang ikaduhang naka-rescue mga kasama nga si Alexis Cabrias sa Special Operation Unit sa Coast Guard Antique. Oh, adyan na nakaduol na may in town sus. Salamat taon oy kuyawa aning kuahan na oy. Adyan na, i-zoom ko no palihog dong ha nagvideo. Oh, diyan na nakakuha na. Sus, may gani kay ato na. Baka ni ipaduli dito sa video kay aron makita tag naon sa ning may padulaan niya ni ron. Sus luuya aning hitabua oy. May gani in town kay na-rescue mong lalaki no gikuang salbabida. Ato na gikuha nag salbabida unya taga-amua dinis gihulngan di ay. Oh, pakpak sila tao mga tao. Ha? So kani siya naluwas na siya unya gisugat ni siyang pamilya aron mapa-check up ako nawa ba siya na unsa. So mao ni siya may kikamalo sa siyang mulangoy kasamangkin. Diyan na. May gani kadagan salbabida. Dira hawid sa kuan. Hawid sa agdanan dayon. Paghawid. Roma di ka
Agi lang to komedya gamay kay oh. Nga kana oh. Amao ni nakablo. Sus may gani taon kay na rescue dayon oy. Luoy kayo eh kaning unani ba dili malik kuan nga kanang na depress oy. Sus. Ngano man pod nga Sakit mo na, oy, sakit. uya ito na dali kana ako ni kitabangan na nila og kuan. Sus. May taon kay nagtinabangay Sakit na dito. sa kayong ilok. Tinabangay mga tao. Luoy kayo na depress pa niya. Sus, mun dili nito nato ka kuanan gyud di nato ma kuanan ning naay mga tao nga ma-depress in town makasama mo na kinahanglan gyud na Sige, sila. ipasa, pisa, ipasa. Oh. Mauni kaning gihalog into kana kana murag naka light blue. Oh, gihalog. Oh, may gani in town kay ni sunod na in town gyud siya pod, no? Sus kaluoy in town anang nga. Kay nana ma-depress ba maluoy ba ta taon ka sa mangkin? Oh, sige na, plus dagan ang barko. Hit na taan eh. Tayo pa na itong lugar. Oh. Sumuna nga kuan in town ni, sumuna nga na-depress siya kay natangtang sa trabaho. Ha? Natangtang sa sige dong unya taga gihulngan man ka. Unsa may kuan nimo kanang sa tangtang sa trabaho, gibayaran ka or wa? Tanaw gani nimo nga mura og dili makatarunganon ang pagtangtang. Sakit mo na sa kayong Ari ako diri sa DYHB kato patabangan na ni Attorney Rofel og ni Attorney Buen ha. Kung tanaw gay nimo gitangtang ka nga dili makatarunganon nga pagtangtang. Oho. Sus na Sige, diluoy ipasa, kayo pisa, eh. ipasa. So di lalim nang naa nga makasinatig depression in town oy. Kunang uban ani kasamangkin dili sila makarelate pero kanang naang uban kana mga niagig depression di lalim. Di man na tuyoon di na tinuyo ng depression oy. Ya? So muna nga kinahanglan gani na naay mga uban na to makaigsunan nga mga ma-depress. Kinahanglan gina sila og kanang dunag yung mga atensyon dayon nga usaon nga matambagan, maistoryahan. Ha? Na si Idol Boyki ay. Dagan ang barko. Hit na taan eh. Oh. Bahin kag mga bayis gugma, pwede na mo nga tuon. Palitan na depress ka nga murag unsay angay nimong buhaton. Pero mo lagi na kanang depression dili lalim na makasama in town. Di lalim paita. Nya na depress ka giaway pas uyab. Saan po kay hinungdan sa uyab in town? Ha? Pero mao na nga dili na solusyon ha. Kanang na ang pagkutlo sa kinabuhi dili na solusyon pero kanang ma-depress ko no murag wa di pwede naman ka kauna huna kuno ang nagkuan good in town pod. Ang labi na sobraan sa ka-depress. Ha? Oh. No kiluoy kayo in town oh. Na unya kadtong mga kaila nga murag na depress, kadtong nga kamo mismo murag bugat na kay inyong problema, pwede mo mutawag aning nambira oh. Pwede mo mutawag ani ikuan na di og naamoy mga kaila. Palitag do na moy mga kaila nga murag na depress unya kanang naang murag lawom kay problema. Ang nga murag nanginahanglan gyud tawo nga ikaistorya. Ha, pwede niyo tawagan ning nambira oh 0939 bago magbulpin dia kanang mga naminaw na tong uban. Oh. So 0939 936 5433. Onya usang number 0939 937 maura. Kanang dayong 5433. Akong usbon ha. 0939 937 dayong 5433. Katunang sa mga smart, sun ug talk in text users. Kung ari sa Globe or TM, pwede nyo tawagon ang 0966
467-9626. Unya mo na, ang kuan na tawag paglaom Sentro Bisaya. Nya sila maoy mo kuan ni Dres Vicente Soto. Para nga mahatagan silang advice, mahatagan og tambag. Kay luoy kaayo. Kanang mga wa kasinati ana, ayaw mo pangandoy ana in town. Unya mo na nga, kanang nakini sila, kanang kinahanglan ni sila, kanang nang dinalian nga atensyon bitaw. Dili pasagdan, doon na may mga kailang nga morog na depressed yun ni, laom og problema, ayaw ninyong pasagdi in town. Nga maglakaw, nga mag-inusara, ayaw pasagdi. Kay, sus, unsa hindi mahuna-huna in town, ana? Na dili na, kanang na ang choice nila nga mo, ang baka na, kuha na murag na gunghong ba? So muna nga ayaw o kanang na, ang kay bata pa kaayo, matod pang kasamang Virgo, unyara nga, kuhan kanang na, ang bata pa in town, kaayo na nga siya in town. Usik king kinabuhi ang Ginoo ra maoy magbuot sa tong kinabuhi do nga pakigbatuki ang problema. Matod ni Virgo Unyera. So mo nang dili lalim na in town kasamang kin, ha? So mo na nga kuan kayo na ha kanang naa nga kinahanglan gyud nga namoy mga kaila ana kay dili in town lalim ng depresyon, na unya kana ganing uban. Kana ganing uban makasama tungod sa ka-depress na muambak nag-building, muambak nag mga taytayan, muambak na unsa nay buhaton pero muna nga dili na matod pa nila tuyo kanang kuan ka ba naka sa depression pero kinabuhi importante man kaayo. So mo na nga ayaw in town og padala sada, dili magpadala sa mga kanang problema, unya pananglitan gani anxiety, na mga depression, anxiety sa tao, kinahanglan na makasama nga dalion gyud, unya dunay mga pamilya dahil moingon, ada problema ka ana, layat moingon ang uban, imbes tambagan og tarong, ikuan na hinuon kanang naa nga tudluan og dili maayo, ayaw. Na unya kinahanglan kay kanang kinabuhi na to sus dili lalim kun ikaw na ay problema susama ana. Na kaning ingon ani o nga gikuan pagidi ay giaway pagisuyab na samot. Ambot ka ha basi og kanang naang bulagan baga ha wa ba. Unsa man nga pero pananglitan ha kanang kinsay pamilya ni Rilan Bisano gihul nga taga Gihulngan City sa unsa ni nga barangaya. Tan-aw gani nimo sa maginikanan ani nya kumusta pa i-update ni kumusta o niya tan-aw gani nga mura og gitangtang sa trabaho nga walay igong rason unya tan-aw niya nga mura og kanang naang kanang naang gitangtang sang way igong rason unsa man kuana unsa may klase pagkatangtang pwede ka mo duol diri ha kay patabangan nato ng Attorney Rufil og ni Attorney Buin Algono na kanang naa kay pananglitan og dunay mga lain pang obligasyon unsa man wa ka bayre unsa man mga 13 month unsa man yung mga SS ihulugan ba. Kuha na dire, kontaka ko dire nya, pwede na pangitaon ko o baka dire sa kuha na to. Ato ang tabangan ni Oga, unsa manggali wala hatag si muhang employer ani kay kaluoy ba pud oy. Luoy pud taon makasama ning hitabua. So mo na mga nakapaminaw ni kaning kaila ni Rilan na Bisano, paduulan na to din nya patawagon baka para nga unay kaila sa dire Sugbo, pwede pareon dire para aton tabangan. Kay sa iyang amo kun doon na sa may kuluhaon, wala sa bayre o illegal termination baka unsay pagkatangtang niya ha.